patag yung maestra Joy. Saman. Study kino ni kung kano sa mo gawas ang buwan. Oh, sige, sige, sige. Sige. Study na. Para bagi ko ng maestra niya, matus ako. First quarter. March 3. Mugawas ang buwan. Unang buwan na siya ha. Ika alas 3:50 City. EM na siya. O sige, din sa usa kay murag kwan pa. Ang full moon March 10 1:48 mugawas ang buwan. Kita sa last quarter ta. Last quarter March 16 alas 5:34. Okay. Asay lupad mo to. New moon. No, new moon na ta. March 24 alas 5:28. Mau na ta. Pantay na ka na 28. Basta sa dosos grabe sa si ma'am. Ay. Oh. Dalas na pa yung usa, na pa isa. Ano mo pagkakuan? Sige. Sunday, first quarter ni. February 2, alas 9:42, mugawas. Monday, full moon, February 9, alas 3:33, mugawas ang full moon. Tuesday, last quarter, February 16, alas 6:17. Okay, nata sa Wednesday, new moon, February 23, alas 11:32 PM ni siya. Mao ni kani ang kuan ni ma'am. Kuman lagi ta karon ani. Kuman lagi ka na ako ma'am. Kuman na ako ma'am. Sa ko ma'am.